Kung ikaw masayo, paminahon mo, kay kung pananglit iran mo, mga panumpaw pasalig ko. Kung nugaling galit kang mubiya, di ko kapugngan walog ni mga luha, kay ikaw akong himaya. Handumon ko matagkaroon og unya, ikaw langit ug yuta akong pinangga. Hola. Maayo kay ni aka na anak. Nga naman day ma. Tagai sa dihag pampalit og gatas si Linlin. Ha? Ako na pud. Unsaon man nato tong manghod nimo nga pag-uli ganiha wa man gyud gibitbit. Yaharamang itlog. Nag-away pa gani silang Linlin. Tuwa na po nimong manghod nilakaw na sagbalik. Patug-katug ka magudog minyo ng kurimawa na. Napilinlin. Nagpadara sa gibati. Nakigminyo sa lalaking uwi klaro. Irresponsable pag yun. Sige na anak. Kay luoy kayong bata. Ay, paita ba? No matter what they tell us, no matter what they do. Kuya Totoy, and Lola Hubag, ang akong manghod, nagminyo ni Adtong 2022. Og diri na sila tipon og puyo na mo. Kasado ni sila mga lodi. Og kining akong sister-in-law. Paminaw na ako. Nadala rin sa kagwapo sa kong manghod. Wala niya hunahunaa nga bisyoso kini, barikadista. Og labaw sa tanan. Wa gyud intay klarong trabaho. Mauning ako in town ang nahanukan sa mga galastuhan. Pasensya na ka kuya ha. Sige lang. Puhon, makakita kong trabaho. Ihinay-hinayin ta kag bayad. Bayad good town. Wala ba ko naningilin? Ang akuan lang, nga kumuuli itong kanahan diri. Ayaw na yun itaw dugangi inyong anak. Ko, yun to'y klaro si Ruel. Pinadagani ka adlaw, gawala ning uli. Ambot, kung asa po gato. Kasayang basim kinabuhi Linoy. Namunit ka lang sa kumanghod. Inaanigid siguro kuya, pag in love ta. Mauganay sayop ni mo. Sige lang kuya, puhon mo dako ang bata. Mangita kog trabaho. Ay, ako rin naluoy ni Mulin. Is this the train to Desert Moon? Was all she said. Kuya Totoy, and Lola Hubag, buutan ba yan ning asawa sa kong manghod? Walay libog. Wala lang ni siya nakahuman og eskwela kay nabuntis man. May nalang gani kay may trabaho ko. Maunang ako ang gapalit in town og gatas, diaper, vitamins, ug uban pang needs sa bata. Kausa lagi ana mga lord. Nagpa-check up ni sa kong pag-umangkon. Naalaan naman hinoon ko nga ako ang amahan. Hoy, Romea. Why you ka nag-tell ba? Nga minyo ka naman di ay. Pataka ramang ka diha. Ipagila po kung ay si Mumisias. Linlin, asawa ko sa manghod ni Kuya Romy. Ha? Sure ka? O lagi, asawa ni si kumanghod. Hoy, abi ba na ako kasawa ni mo ba? Liwat mo kundi mo bata, wa? Malamang, kaigsuon ko man ang amahan. O sige na, muna namin ni mo. Sige. Ngano Kalin? Nahimuot lang ko kuya. Sa bagay, wala mo sa gutag, maniti ayon ng style lah. Hey, have you ever tried really reaching out for the other side? Kuya Totoy, ang Lola Hubag, naalaan yun kong ako'y amahan sa kong pag-umangkon.
ug bana sa kong sister-in-law. Kuwang na lang lagi magdulog minilinlin. Pero mga lodi, last month lang, nadisgrasya nga akong manghod. Napusilan, kay kaniliging maldito ta, ug gabuhat pagyud og dili maayo. Hinungdan, nga namatay gyud siya. Nabiyuda ang akong sister-in-law, mga lodi. Ug tama bang akong asyumon ang asawa sa kong manghod? Dili balain, Kuya Totoy and Lola Hubag? Palihog, tambagiin taon ko ninyo. Daghan kaing salamat. Maghulat, Romy. I feel good. Si Romy, ato ang ikaduhang letter sender. Ang istoryaan ni. Ang kuha na lang gina niya, commitment na lang gina niyo para sa bata, ang imuha responsibilidad, isip igsuon, uyuan, dala na tanan, mahulog nga, isip guardian pod ka, kay responsable makang tao. Lisod na yung unaning mga sitwasyon lang ha. Yes. Ga-duty tao niya, gatanaw tagmukbang. Gutomon sa tanang style ni mo diha gatanaw mo kanang lami nga mga pagkaon. Hindi pwede. Nya ating bitay na rabarong si Manaha. Pero balikan na tutong letter sender lang ha. Oo. Kani bitong kaayo sa tao lang ha. Di kapugngan, pangitaan na lang yung taon sa panahon. O pamaagi para mahinayon na lang imong pagkamaayong tao. Oh, tuloy-tuloy na gid imong pagkamaayong tao diha dong labi na karon nga nabiyuda naman na imuhang sister-in-law. Oh. So lisod man sad kung imo nang pasagdan labi na nanginahanglan siya tabang. O siya trabaho pa, ikaw gyud ang mukuan. Mang-assume sa responsibilidad. O sa responsibilidad. Kung mangutana ka, kung asumon gyud nimo nga asumon gyud mo apel ang iyang presensya, iyang pagkatao. Kana ibang usapan na po na dong. Ikaw ra say makakuha na diha kung musugot basad siya. Kung nga magpa-assume mapud ka siya. kana may pangutana la kung musugot pud ba siya. Gani diha sa kapagkuan pa. Kay kung paniid sa musugot siya. Musugot siya no. Tungod sa kamaayo nimong tao with ano ba? No need na speaking ba? No need ng explanation. Murag kaganiha tong giingon mo nga sa mata makikita. Murag pag-ibig pan ba na mutual. Ganang ipalak. Pero ay isa pa kabuwan lang. Manini mo gitarong. Ikaw na'y bahala di atol. Tarungag spelling ang pangalan sa lapida tol ha. In loving memory. Ayaw na tol. Kay dal kay maminawon tol. Karaan na. Ay karaan na. Butang ito tol. Kaya gwapo kaya akong picture. Chuy-chuy. Kung naong nito sa tarpulin tol. Ay nako. Talag sir. Bigay misturya ang tao na patay-patay lagi. Lain kayo paminawon. Misturya ang patay-patay. Lain gid. Ay lami man gid mabuhi. Maski usahay kapoy mabuhi. Maog yun. Usahay bito. Kaingon ka nga. Kuyawan yung mga nangamatay, no? Kay butangan pag balay ba, no? Ito pag musilayo. Mo kung naikuan, kung kwartahan ang namatay, kay gwapong balay. Gwapo kayo, napay second floor. Napay trapal nito. Gwapong pansyon. Napay kagulingong kwentador sa kurente. Kita ka na, pa! Sangaan bito ba yung responsable ka? Karon kaya nangita naman ng panahon nga matugot ang di mo pagkamaayong tao, siguro tuloy-tuloy yun na nis Ginoo siguro la. Basin, pero maupod lagi, kuha na po dito patan asang babae kung uyon po ba siya. Pangutan ni mo. Kami uyon mi. Ako uyon.
Oh, nalubong naman. Nalubog na. Kasi plano naman, magpundo ka dire. Kaya kung ako imong pangutanon, ano ba? Kung ako imong pangutanon, dire lang ka. Dire lang ka kay para magdako ang bata. Nga nagipon siya father figure. Tama. Kay na ako. Dili mo matawag nga broken family. Kay na may pamilya ang bata nga samtang gadako siya. Gani, kay naalaan naman gani nga ikaw ang papa, kay ikaw magpa-check up, ikaw ang kuyog. Mao. No question na. Kay responsable mo kang tao. Mao man. Daan kayo na si mong loob. Pero wami nag-ingon ni Lola nga. Kadugo po na nimo kay anak si mong igsuon. Tama. Kuha na ka ng ang inyong pagkapilido. Pure kayo ba? Yes. Wami ningon ni Lola. Pangita na naglain dito. Okay. Kuha na ka ng nabi, istorya ng delikadisa ba? Kanang delikadisa lagi. Pero depende ra sa gudi mo god kung unsa ba. Ayaw na niya kay kuha na ka ng nananay pakapin. Muguta ka balugod kung sa dagan sa panahon kay kung magkasinabot yun mong duha may problema. Basta hindi kamo gyud ang gikuan la. Gitadhana. Kamo gyud giagi ra to sa Ginoo ba aning igsuon nimo para magkita mo. Wa muguta ka balo. May mo ni kuan sa kinabuhi lang wala nay rewind sa kinabuhi. Walay rewind. Munang kung nakay gustong buhaton karon nga paminaw nimo dili nimo pagamahayan. Buhatan na. Kay maori gyud na nato kanirang present. Kay ang ugma di pa pud nato sure. Sa may mga butang la nga dili nimo angay pagamahayan. Kaon ra man akong ginahuna. Kana mga butang Salamat, busing. May buntag nung. Kaya tinganan to. Mga butang walay kantidad, pero makatabang sa uban. Yes. Kanang unusual kayo sila habo. Ano ni great mo nito nagmay buntag ug bayong uto talag sana kay mga tawo yun ani. Nya. Pag bayong kay mayong udto riya nung kung di sa gabi. Matay wag ni tingog. Palitan, daotan na. Di na kam si pautan na. Unsa ka, no? Kung nanguyab ko ato. Wala na. PLD na kaso. Dapat nanguyab na ka para may bawaan ni mong tubag. Di naman daw usurong uyab-uyab. Bisag ako din na usong uyab. Ako. Pabalikon ko. Pabalikon ko. Dako Dako kinabuhi. Alas 2:33 ang atong oras. Salamat Dr. Sender sa imong pagpadagsuwat. Salamat dong. Salamat sa imong pagsalig nito programa. Salamat sa kabuutan. Salamat sa imong pagkabutan o good luck sa imuha mga plano puhon in the future. Kung unsa man galing na ipasa Dios sa iampo na kitabangan Amen. Nay, may mga labs, kaniadto og musakit akong ulo o dunay kalintura, Biogesic na ang naandang imnon ug bisan do na nay pamilya karon, dinhi ra gihapon ko kay subok na. Mao nga pag-abot sa akong mga anak, di na ko magduha-duha pa. Matik Biogesic for Kids. Tungod kabalo ko sa kaya ni ining ihatag. Giuyunan jud sa akong mga anak ang Biogesic for Kids. Tungod sa kalami sa melon ug orange flavors ni ini. Ang gihatag sa Biogesic nga pag-alaga sa kuha kaniadto, ako usab kining gipasuway sa ako ang mga anak. Mao nga sa kalintura sa mga bata, matik Biogesic for Kids. Mapalit sa mga butika nationwide. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Salamat Biogesic for Kids. Salamat. Yun! Sa buntag, adlaw, Sabado. Sabado na ha, wala kay excuse nga di ka mo adto dito. Yes, adto ko dito kay daghanta og mga libreng services nga ihatag gikan sa Unilove og of course sa inyong Love Radio. Dalhan yung mga bata kay natay pedya. Katong kuan lang mga mama nga kinahanglan og tambal, especially katong mga baba kayo og kuan, baba kay dugo.
Oh. Kinahanglan Natay blood and bone screening. na si Doc, na yung mga Natay- doktor sana. Basta natay pedya na so dalhain yung mga bata. Yes. Naputay Zumba. O kung na Zumba na, say kaon kay siyempre kapoy, maninig humag-Zumba. Na magic show, Magic show, Nay nay paraffol. manicure, pedicure. na daghan di O kayo. walang uuwing luhaan, kaya nagyan mo mabitbit nga tambal o bugas. Siyempre, para rin sa Ha? inyo hatanan mga kabisyo. Mga kasikbit nga lugar sa Kabantian, ang Yes. komunal. Lugar diha sa Diho, Aha. lugar sa Forestal, sa mga taga Emily, sa mga taga Akasya dool ra ba? gusto mo yung Ayo. kasya pero pwede rin sila manaog isa na sa kababaan. O naugi lang ninyo ha. Sa mga taga basta bisang mga mahalon nga subdivision dia. O bis Open sa tanan no? open ba? Open. Dato, maunsa pa diha, Pwede. makabus o unsa pa para sa tanan. Para ni sa atuang tanan. Kabantian Gym at bang sa National High School kanang panaog dia. Basta. Basta ato lang mo. Ato Nang hapon dia kita. kang Efren Reyes kay mga pidaw ta. Jessie Tagapia o kang Fernando Kiben. Hey! Ang hapon. May hapon kang Ma'am Rosalind. May hapon. Hi diha Ma'am Rosalyn o kang Ma'am Bingtan. Kang Edso Mama Amugis Vlogs. May hapon. Salamat sa inyong pagpaminaw. Merkulis pa karon mga kabisyo ha. Relax lang. Ha? Napamoy 2 days bumatag sa'yo para sa inyong mga anak ihatod og sundo eskwelahan. Ulit ha? Ako, Merkulis pa ron. Bernis na akong paminaw. Ako, si Kuya Toto. Time I see you, I die a little.